Gipaigmat karon sa lokal nga gobyerno sa Bistig City, Surigao del Sur ang mga bisita o residente nga magpabiling alerto ug mag-igmat sa pagbisita sa Tinoyan Falls tungod sa kusog nga bulog sa tubig nga resulta sa siging ulan nga nakaapekto sa sitwasyon sa lugar. Sa kasamtangan nga matikdan ang pagtaas sa level sa tubig ug mas kusog ang dagayday sa tubig sa sapa nga mahimong magdala og peligro hilabi na sa mga daplin, batuhon nga bahin ug mga lugar nga dali mabahaan. Ang kalit nga pagtaas sa level sa tubig posibleng mahitabo busa kinahanglan ang dugang nga pag-igmat. Giawhag sa lokal nga gobyerno ang publiko nga sundon ang safety protocols nga ilang gipatuman ug sa site management. Likayan ang pagduol sa mga delikadong lugar, ginadili ang pagpangaligo kung kusog ang bulog sa tubig ug musunod sa tanang pahimangno sa mga otoridad ug rescue personnel. Kinahanglan nga unahon pirmi ang kaluwasan. Padayon ginamonitor sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ug mga hingtungdang ahensya ang sitwasyon aron masiguro ang proteksyon sa katawhan. Posibleng ipatuman ang temporaryo nga pagpasirado o limitasyon sa pagbisita kung gikinahanglan alang sa kaluwasan sa tanan. Gihangyo usab sa LGU ang pagsabot sa publiko. Ang nasinating pag-ulan resulta sa easterlies nga nakaapekto sa pipila ka mga lugar sa Mindanao. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.